Nangasaba ang usa ka daycare supervisor sa mga magtutudlo. Taliwa sa moving up ceremony sa mga daycare learners sa Barangay Sirao ning Dakbayan sa Sugbo. Ang iyahang sapot nakuhaan og video. Ang detalye atong saran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, unforgettable kayo ang moving up ceremony sa mga daycare learners sa Barangay Sirao. Tungod ni sa tantrums, dili tantrum sa mga bata ha, kundi tantrum usapot kuno sa ilang daycare supervisor. Sa video nga kuwang sa usa ka ginikanan, makita ang usa ka babae nga naninhawak kinsa adunay gisermonan. Samtang makita usab ang mga bata nga nang lingkod diin ang uban gilaay na. Iksina kini sa moving up sa mga daycare learners niadtong Marso 24 sa buntag sa gym sa Barangay Sirao. Ang babae nga naninhawak mao ang daycare supervisor nga giingong nangasaba sa maestra sa daycare. Matod pa nagsugod ang seremonyas diin na humana ang doxology dihang miandar ang sapot sa daycare supervisor nga nangita sa ECCD checklist apan mihangyo ang magtutudlo nga kun mahimo to follow na lang kay nakasugod na ang programa. Misamot ang kasuko sa supervisor o giingong nagtabog. Gipakaawawan usab ang maestra at tubangan sa mga tinun-an ug sa mga ginikanan. Tungod dinhi, milangom sa Department of Social Welfare Services ang mga ginikanan ug ang mga igsoon sa magtutudlo nga gipakaawawan kay dili nila madawat ang pagbinastos sa supervisor. Gawa sa pagpakaawaw, nabalaka ang mga ginikanan sa epekto sa naitabo sa ilang mga anak nga nakasaksi sa gihimo sa supervisor. Wa makatambong ang maestra nga gipakaawawan kay apektado ang emosyon sa naitabo. Unacceptable kayo ang iyang gibuhat kay ni render me og amuhang leave from work para lang ana nangandam jud mi. Kadili ra di karon ra gibuhat niya sa amo igsuon. Mag-meeting amo igsuon, mo apil og mga seminar, yaw-yawan siya aning supervisora. Samtang matod sa mga opisyal sa DSWS, mipahigayon dayon sila og investigasyon, human nakaabot sa ilang atensyon ang nahitabo. Human mabati ang masigkahabig na suta sa DSWS nga adunay kasaypanan ang ilang supervisor ug niangkon usab kini sa gihimo didto sa Sirao. The fact nga naa na ang mga bata, what's important are the children. Pwede ra gani improvise ra nga diploma ang gamiton. Maungin amo instruction ni Ma'am Portia. Wala gyud mo maingon nga dili ipadayon mo kanaputlon ang ceremony because of the checklist. No. Kailangan gid nato i-discipline ang ato ang not only for the kuan manggod ang ato ang pagdisiplin is dili lang ang mga bata kundi dili pud ang ato ang mga empleyado nga naasad sa gobyerno nga unsaon pagdala pud ang iyang mga tawo. Girekomendar sa DSWS ang pagtangtang sa serbisyo sa daycare supervisor tungod kay dili nila matolerate ang ingon niini nga pagtatar ngadto sa mga tao. Gihangop sa mga reklamante ang daling pag-aksyon sa DSWS sa ilang reklamo. Gikalipay gyud namo ma'am nga naasa gyud disiplina nga buhaton ang ilang header. Kay di mi gusto man ba nga iyang gibuhat bitaw sa amo igsoon mahitabo ni ngadto sa uban. Ang event maggood was supposed to be nga ang kids may center. Pero iyang gibuhat murag siya ang ni take all the attention. Sas, lang una nato nganli ang daycare supervisor kahatagan nato siya higayon nga makatubag sa aligasyon. Atong isuwayan pag-adto ang buhatan kanina apan doon na kini gitambungan kuno nga kalihukan so posibleng og mga adlaw makahatag na siya sa iyahang habig nining naasoy isyu. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.